Hello guys, part 2 na nila. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Part 2 na nila guys, please share this video po. Thank you ma'am. Okay, muhagi ko. Nakainom na? Namoy nini tubig. Ah. Inom na sig nini tubig. Yoy, pas mo sa kusog daro. Pas mo sa kusog. Pag uman og laba, maligo. Bawal na. Kung magtrabaho, ligo. Pag magtrabaho, ligo. Kung nalala ka na nung nailay sa inyo. Mo na mangalay, mamuy-poy, banod, magkurog. Wala kay sa kuwan. Alam siya kung batik rin. Ha? Ina nagbalik luto na po. Sabi ko nabalik ka doon. Mamay ka ito. Lagi ng bali. Bawa kong sumpay, anak ko. Ano kang sumpay? Ito kaluding inano. Ang itong aguron. Ay, mahadlo pa ba siyang hilot at tuwit? Ibukin ba na siya? Eh, kusdan itong biyato. Ano mo to? Gitungtungan man ako. Tanawang video. Di ba? Ang anin ako. Iduot man ako to. Bukong, napa na siya unod. Napa dyan siya unod gamay. Nindot to kay... Dili kay niton. Di kay ta ma-high blood na to kay wala kay tambok. Bukong naman yung taon kung kanin. Ay, ito ni comment. Nakakita man sila. Friend sila na ako, no? Ay, Gi, share mo ito na. Agi share ni mo, amo din nakakita sila. Pero katong akong nagsuon, itong nas Manila, dili ko sa imo nga jud nga Facebook nila nakita. Kato igagaw na mo. Basta friend na nako. Dili, ilaw ko na i-search ko. Debit mga hinilo. Alam mo, palud man ito nang mo. Oh, Parang malot. na kero Asa dapit ang magpa. Ito lang kapadong sa gym. Tawagan ko Sa tawagan naman may pantawag. Kami pantawag. Ano ang gusto ko? Ang may number. Ako hindi naman tutawagan niya kami padulong babaya siya. Ay, di, naman pang tawag. Patawagan na lang nila. Smart ni smart. Smart to siya na. Oh, smart man to. O niya na. Yan magod ang tawagan te. Kaya gani. ang asawa kay wala man tayo number ni. Dili, magkuan lang Tawagan ta. na ganito. Tawagan na, ay. Mangayo lang ta ni Rose og number Oh, ganiyan number niya. matawagan din. Ay, kalami agad. Ang sa may number na to. Los. Unsay number niyan yan? Ano na? Dali lang. Agay, kalami. Kalami. Lami niya agay. Muna ipangita ni mga ilo. Sim ka ihi ka diya ka, natagbaw yung kaglaban. Laka, iniwan na ba? Di na taga manihidaan. Ay lang yung pangutot pamakit. Plus 100 ba yan? Bitaw ba ni daan? Sabi na ko, kaya. Sige lang, makaya ko. Kaya man gunigot. Di mo ko kaini. Kaya itong lugig. Ay, may pulubig kaya. Ayan. Spaghetti naman. Spaghetti pababa. Atay ko na rin kung na-scam taron. Sa marasa. Sirado pa dyan, wala pa dyan kakit. Kanino ko tama. Bulan ni. Ipang wasan yung brain mo. Nakarot ang impression. Grabe hindi sila makabalik. Trabaho ko nila. Hindi ko na nga binuang na ilang kung madaot magla. Ma-issue man. Kung binuangan. Ano, mahal kay bayan. Kay shipping. Kanay sa kanya ano kanino dito. Terera, wala.
Kasi kabulan sa isa na nagkakailos eh. Ano man mabunog? Pwede na ba ni pili na? Kasi kasi mana sa isa. Ah, dili oy. Masuk mo uli ang pwede niya akong likod. Extend pa na ini. Basta man na, kung anong pison. Paligsa. Paligsan ang kisod. Tama ka dito sa inyong barangay. Wala kisod. Wala na dito kung masimentado na ito. Limitado na din. Wala na Pwede man po. tamo request province. Ah, mauna siya. Ikaw rin, butaod na. Ako ba dito? Wala pag YouTube. Ano pa nag-YouTube? Ah, tapos na anak yung tutong. Isa loob naman lang na siya. Ikambyo man na siya. O, ya ka na si Baba muna katong dito sa kuhan ka na. Katong bitaw yung kuhan mang tuglog-log-log tong na. Itong O, patuyok. isaplak na daya. Yan, bolt. Saban. Naman na i-bolt man na, i-bolt. O, mo na siyang magunit. Tuyok kita siya. Pila na? 700? 300. Dala shipping. Mga 299 rata. Ay. Ah, Naligsan. Ha? nabiksan. Naligsan. Lami kayo. Ito ako sa palo man, hindi mo balik na yung kuan. Okay. Los! Bro, tuhod man ako nakiam noon. Ha? Bro, tuhod ang nakiam. 0946. Ay, diferensya ni tuhod. Paligsan na na niya. 0946. Ilagay tinod doon ay. 0946. 565 565. 29. 29. Ano lasa niya? Ito lang ako na sa tayo. 3 ba niya? Chris Haplas. Ikan sa Davao City. Dili halang. Kaya kung magamit ang halang, hapdos kay sa likod. Hapdos sa panit na pinagmurag makuha sa hapdos kay na. Hapdos kung magamit ang halang. Okay, hapdos ba na oy? Maa. Maa na ito. Ay, kali. Kulang. Kulang number. Kulang ako na Sa tayo. ito niya eh. Yan, napalong na siya. Ini kuan mga nana siya, tanda parang dili matulog. Punik ka daw. Ay, Los! Dali sa dire ka nakuha na punik sa unto ni pag sa to ni pagpunik-punik ni. Room pattern. Ang purpose na magana na mawala na di Ay, magamit. Ora magana. 0946 565 2933. Hello. Siya to pala. Hello. Hello. Si Rini? Waan na mayroon taod-taod. Ay, Okay. lahan mo din sila din. Nahilot naman ni siya. Ano speaker eh? Sige, sige. Dapat. Balik ka si Ray. Ay, ito number. Rim, Henry. diretso mo lagi. Lagi rin may kaya yan. Masilos ka yan do. Para man na sila din, ang ulok. Namasayro-luro pa yan. Oh, yan na siya si Mercury. Ang mama na inyo sakyan rin, no?
Para siya diya sa gawas. Nagulak-ulak rin siya. Padulong na siguro siya dire. Tambay-tambay. Ang bayra na. Lagi sa kita. Ano? Pagyan na ba kung sakit. Pati nga kasubang, wala no. Uban wala man. Lahat naman lagi ng likos. Unang hiya. Di mo ganing, ano, pangiyuran, o maging problema. Okay, dugay na mo ko. Dugay naman ako katid ko. Ha? Dugay na mo. Yun. Ay, dugay, hindi. Ay! Pila na katuig na waka kiyot. Na dugay na di kayo yung taon. Ah, namatay na din. Namatay na din. Laki mo lang kiyot. Yay. Ang kanang kaya ba? Ay! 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 Give it up. Ay! Matay ka! Sige, masubad ito pa. Wala. Ayop mong kayo. Ayop kayo. Magklaro pa. Maro pa man. Pati mo ang niya na kay gutom biya nando ka. Anak sanit para music. Gutom na. Ang kain kami. Baka makaunag biskuit. Gutom na. Ah, nagbalon sa biskuit. Ha? Nagbalon sa biskuit. Biyernes pa rin ang tamo. Ada pa mga kauban. Bernis na Nakagay maaari. sa uban. Ano rin mo. Kung na lang biyay. Daghan ay kay Biyernes. Huwag pa'y labot madungagan. Yung ba na po niyo? Yan siya mo kadungdong nito. Ah, di madungdong. Kadungdong. Dumdum ako na. Kadungdong kaya itong grand nga nga ito. Kuan, barbel nga. So, ngitay kuan dito. Saan mo ta? Dig. Saan mo tagas digo? Kaya putaran dali ano? O gani. Sa kadungdong. Bye, sus. Pati mo ni mo sinido. Abo sa Digos nga. Asang Mercury's first gram. Oh, wala na. Oh, Ha? Iya, may paplat. Ano ba? Ano sa manang? dahil malikisan nga sakit. Pero di ka, raga na wala. Hindi na, okay. Ano? Huwag yung problema yung pangiran eh. Bastos, ay ka niya, madungkan pag gila si mong live karon niya, ate. Bastos na pangiran. Pangalan man na sa Part sa part man na sa body nga. Juan. Ay, nahala, ate gulang ko, wala kong kayo mas pangiran. Pangiran o dapi-dapi. Oh, pangiran. Asan na kita pangiran niya? Kani dire. Kung asa yung mga ginagamit, motos siya. Ay, ay. Na isa ka term, batang. Asan na, lang arang-arang. Okay, siko na gito. lupa na juga. Siko na gito. Wala mong siko, ano? Siko ko. Siko. Sa pagkasiko, bukton na. Katulog ka na. Nanto din apas may chirit ito ko ah. Dito sa usong. Kaya sakay sa ko ka doon. Hindi ko balon. Dugay ka dito sa kuan, Riyadh. 2 years. Ah. Sa Qatar, 3 years. Yeah, 2 years sa 2 months sa Tabo. Kuan ni imong kubag namin ko sa kubag sa mudo niya. Kinala ko rin hubog. Ano gandi ko? Wala. Ano ka man yung magubog? Ay, damgan man eh. Oh, ano? Oh, ay, Asa? ano oh. Ano ito? Ay, kani. Tugang mo na, be. Kuan ba ka ng kuratan? Ragi, aak mo siguro na ay. Mga kisa may mamaak, ano may mamaak. Kasi kuratan. Kurat pa, no?
Kugang ba? Kumbaan, Kugang. kumbaan. Kugang. Kugang ba? Eh, hayang tamang, hayang. Tabang bet. Saan ang tabang, eh?